Sumo din niya tong ingredients guys kay magbuhat tag ice cream. I-share lang nako sa inyo. Kailangan ninyo Liberty, isa lang ka condensed milk, and Nestle cream, and 5 ka cream o biscuit. Then kailangan sa ninyo og balonan. So naasa ko'y bowl diri guys nga kumutangan na sa kong Nestle cream pang blend na ko then ako kuan opener can. So mao na din na ang Nestle cream guys ako nang gibutang diha. Kay ato na siyang i-blend unya. So, kay mag-blend naman ta, so kailangan na tog hand mixer lang. So, pwede na siya makabot na tag ice cream ana. So, ako lang siyang i-blend guys. Hantod nga mahimo siyang white ug mo creamy ang Nestle cream. Mag-blend lang ta guys, hantod nga mo creamy siya, then mo white siya, then mo nindot na iyang texture. So pwede na. So kana guys, so mao na siya guys. So pwede na siya guys. So creamy na siya. So kung nakita ninyo guys, so na usab iyang color, so medyo na white na siya. And then magbutang na ko og lang nga condensed milk akong ibutang una, then akong i-blend og balik para mag-mix ang tanang ingredients, mag-mix ang Nestle cream og ang condensed milk. So mo na siya blend is the key. So muna guys, ang half na pod guys, ako na pong gibutang og ako na pod siyang gimix og maayo para mag-mix ang mga akong gibutang. Then naana ko'y cream o, so ang cream o guys, ako lang na siyang gidukdok para mapino siya para akong ibutang sa ice cream. O ana, so dukdok is the key para malami ang atong ice cream para sa atong mga kids, diba? Para nato sig palit kay malakang ice cream. So kay nahuna ko guys, duha ka flavor akong buhaton kay naday ko mangga. So nagkuha kog duha ka mangga guys kay ang flavor sa isa is cream o ice cream then mango ice cream. So mo na duha ka mangga okay na siya. Then nanaday guys, mo na siya guys, okay na siya. So nagkuha kog lain nga bowl kay ako siya ihati. Kay duha man ka flavor, so ako siya lang gitunga. So ang isa mangga, ang isa cream o ice cream. So diba perfect para sa ting-init. So ako lang gibubo ang cream o nga akong gipangdok-dok nga napino siya. In fairness, pino jud ay kayo siya o diba, good job. So mo na yung ice cream o guys. So human na naman siya. So ako na siya yung i-shake kay para perfect. So kay nahuman naman ako siya shake guys. So naghalo naman tanan. So ako nang gibutang sa balunan. So kailangan na inyo duha ka balunan guys nga inana kadagko. So gamay naman po ni siya. So inana po kagagmay atong balunan. So inana siya guys, tiloko na to. Tilok is the cake kay para di masayang kay mahal kay ang gatas karon guys, no? Sa ato lang butangan og topping sa ibabaw. So nagbutang na kog topping guys nga kanang cream o nga kuan isa ka buok cream o pod nga akong gidukdok nga wadi kay siya pinod para ako ibutang sa babaw sa iyang toppings. So di ba para nindot kay siya. So ako lang dahil siyang gibundak-bundak para magdasok sila. Char, mao daw na technique para di daw makasud ang hangin. O di ba na pay technique na hibawan. So ibutang nato sa freeze guy. Ato na i-freezer og 1 year. Char, 1 year. Dili i-press na nato na guys overnight. So pagkaugma pwede na kuwaon sa tong kids, pwede na nila kaunon kay super mugahi na siya. Sige, diha lang ka ice cream ha. See you later. Char. Og naana di akong mangga guys. So ang mangga akong i-blend para mo mix jud siya para mo pino siya. So ang katunga di ay akong gibutang sa blender kay para naman nindot kay siya nga pagka-blend no. Dili lang puro mangga. So ako na siyang i-blend kay para lami kay siya super lami. Char. Mas lami pa sa iyong gugma. Ayan, under na ang atong blender. So, i-blend lang inyong maayo guys until nga mo pino ang mangga. Then, usa ninyo siya i-mix o balik diha sa kuan. O, diba? Pinong-pino na siya. Wow, yellow na kay siya. Kung simutan lang ninyo ang mangga guys. So, humot kay siya og perfect sa akong pagkapalit sa mangga kay tamis pod kay siya nga mangga pero medyo mahal ang kilo pero okay lang o diba o mao na siya guys pino na kasi sa tanan then pag humanan ako ra po na siya ibalik dira sa katunga nga akong gikuan so tiloko na to og maayo kay diba tilok is the key so naman ko na slice og half dira guys so ang half ana akong kwaon kay akong MX diya o diba diba akong gibutang no so ako na siyang i-mix diha diba see mix diba lami na siya ay sa ako lang panimhot no parte ng lami o din ako na pong ibutang sa balunan is the power sa akong magic nga balunan so ako na ibutang sa akong magic balunan sige tilok then nabilin ang katunga guys
ang katungan ako ibutang sa baba para kung toppings kuno daw na oy kay para panindot ba pagwapa pud tan-awon atong gibutangan ang babaw. So ato lang na ibutang tanan guys sa babaw kay para nindot siya tan-awon. And finally, so nabutang na nako na sa babaw o diba pretty kay mangga ay sama ka pretty nako. O diba inana siya and then i-press na sa ninyo og 1 year para mo gahi jud siya no. Char 1 year whole night lang dai guys. Ato na siya i-press and paaboto na to kung ganos siya mo gahi sama sa kagahi sa iya char. And finally guys na mauna ni ang ato ang ice cream super gahi jud siya guys. So gikuha na ni Kesa so ana siya ka agwanta. So ato na siyang i-open og ato ang tilawan kung unsa siya. So mao din ang mangga super fruity like me. And also the cream super pretty. So lami kay siya so nanay bata na nang nagkuan na nagtagad na ang bata diha kay mukaon na daw siya o diba. So diri na tapos atong vlog guys and thank you so much for watching. Bye.